Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Adlaw da ay karong Sabado no, pitsa 25 sa buwan sa Abril no, tuig 2026. O karon no atong ipadayon ang lain sumpay ning sigilanan o sa dili pa din no, shout out day ko no nga sa tanan nga nagsunod aning dramahan no og sa uban akong pang-upload no. Salamat kayo sa subaybay no. Sa mga sugilanon nga gikan sa arang indrama, salamat kayo mga ka-listeners no. Thank you kayo. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. Part 22 na tayo mga ka-listeners no, part 22. Anino sa kagahapon. Sir, kalagihapon ako. Maanad mo sangpit ni mong tatay, sir. Naanad ko nga amo ta ka. Then, that will change sugod o mga dawa. Ha? Nga naman. Dili na ko ni mo patrabaho dito sa resort, sir. Ayaw ka bala ka, sir. Dili ko musulti si mong asawa. Nahibaw ko kung asa ko mo lugar. No, dili ka na ang butang ko ipasabot. Pero, yes, dili ka na mahimong trabaho dito sa resort. Isip usa ka panday. Ha? May nauna-unaan ka bang negosyo? Sultihi ko. Andam ko paghatag ko kung kantidad alang sa imong pagsugod na ini. Pila ka milyon ang imong gikinahanglan. Ha? Milyon? Just tell me. Ug karon rayon, hatagan ko ikaw og chike. Sa? Tatay ko, grabe Oh. na ang Pasko, maningil. Nausaguni mo, ang gusto ko karon nga imong paliton. Bay! Monica na dako. Ikaw man din na. Lugos-lugos. Amaw. Ay, dali! Ay! Ay, sige na kong tanaw niya, ay. Mga katakanta lang ko. Oh, namasing ko nyo ba? Nga makakita mo na ako, pero naman, naigon lang ko. Sa una mo pagkakita ni mo, nga diha ka man sa tungod sa lubi, ug ngit-ngit pa lang napita diha. Oo. Miuyon ka sa ngit-ngit. Bitaw, sorry, bay. Magsawa, ya. Gabihan, bay. Tigun sa di ka. Ay, sir, BDD, sir. Di ka ba mi duty bay? Oo, gikan ko, duty ko rito yun, sir. May noon. Yan, nihapon na ka. Mapalagi, sir, taon, sir. Kay bawon ako. Para sa kaganay sa inyong sudan. Wabay. Misudan. Ha? Wa? Wa di ba kaluto yung mga asawa? Wabay. Wa na mo'y maluto. Awa, wala akong asawa. Gidaan sa mong mga anak. Gidaan ang mga anak. Laita, lagi, bay. Wala ko yung asawa, bay. Wala sa ko yung mga anak. Gibiyaan ko nila, bay. Ila kong gigipasagdan. Gutong kay ko. Seryoso naman ka bay? Lagi. Bay. Pata sa daddy, bay. Gipangbiyaan mo ta. Sa? Ikaw sa inyo, bay. Tuman ako, bay. Sorry, sir, ha. Nilang ko mauwa, ha. Mauwa mo biyaan ta ko nga musulti ninyo. Mauwa ko sila yung tao ba, pero di lang ko gumawa ron. Mauwa basta gutom kiko. Mauwa man akong kawaw basta gutom kiko. Oo, si sudan din sa inyo, bay. Sa kanila sa taas bay. May daghang pang sudan dito. Sige, bay. Salamat kayo. Tiwas ang istorya dyan sa sir. Tiwas ang istorya, sir, ha. Ay, alam mo kabalakan ako. Okay na ko. Basta mga kaon ako. Okay na ko. Ha, diyan ako, sir. Si Abay. Di na ganito to? Ay, yes. As I was saying, andam kong mo finance bisan sa negosyo nga mong mauna. Just tell me. Sir. Dad. Murag lainan man kumusangpit ni mong daddy. Sir, kining nagnanay, magkukong nanay. Then, call me tatay. Tinuod. Yes, son. Salamat tay. Imo kong gigakus. Dugi na kaya kong nangandoy na ining higayon na. Ang magakos ko ikaw, anak ka. Tay. Ay, bili na ko. Bili na ba yung gusto lang? Tunga mo eh. Dagan ba yung ginang? Ay, kaundag maayo. Gubgub. Kaundag ka ikong. Kagubkob yung gusto. Di ko tawang. Kababi ka may kugong kay ko nang. Lami yung ulit yung manok eh. Kagubkob ka. Apel kabukog ka ba? Kaya ako nagabang niya ha. Ako yung gagawin mo. Nagawin yaot nga eh. Di gina ba daot do? Kainiton man na mo. Nito din yun. Ako linit. Ganang ka ko init niya. Dadalan ta mo ikaw. Ma. Naman, sino na mo? Mada besto. Tay. Bay. Adto na kalos tatay. Sa tatay ba? Aba nang ikas, tigan, pagkikot, kita mo lagi ikaw ba rin ang abay din, pagkarina din eh, kita mo dahil. Kana siya? Di siya, tatay na ang abay, sama na siya, baya, asa pa rin ang pagkakyot ni mo, ha? Berto eh.
Wa ko pakuyot ha. O dili may tabong magpakyut ko ana niya. Yay. Sige na, sige na. Pauli na. Gabi na kayo. Gipangita ka na rin sa mong asawa. Can I come back? No. Bisan unsang oras tay, makabalik ka. Dave. Salamat. Salamat, anak. Okay, ato na ko. Sir, mahimo bang makisabay nimo sa pagpauli? Gabi namang good. Basig maglisod na ko sa pagsakay pa. Ay, ay na lang pauli, uy. Dini na lang katugin, de. Ayaw, ati, uy. Ano na katuhog? Kikupan niya nga ako kamay. Ay, Dave, lakaw na. Ihato na na siya sa gawas. Kita mo na. Yan. Siya, good. Karang abang, Dave. Kasama ka mo, Pirto, eh. Hindi mo siya masulti. May mo bang ikaw na ang muato na ko sa gawas, anak? Unsa? Ikaw ko niyaton ng ano. Andun sa butan lagi. Hapsan tayo ng plato. Sorry nang. Kibaw, siya masuk ko. Kibaw, di ka masuk ko di ay nang. Oy, nanang imong anak ay. Ano ba akong ginsa imong pato nimo? Unsa ko imong asawa? Ay. Nay, Sige na. Ihatod na ako imong amahan sa gawas. Dali na, sunod ako. Ato na ko. sige tay. Amping, sir. Ayaw, na. Sir. Gusto, Ah. tungog ko ha. Kaya sulti mo na ngay. Kaningar kito. An, tanaw pumunta ka. Hay, ikaw Sorry, ginabay. sorry. Imo rin kabuhan sa nanay. Sama kay. Pawagos ka lang. Sige na bay. Paghigda na mo dito. So na mo sa inyong kwarto. Ay kabalakan ako dili. Kung ba nainitan na. Ako na yung mangugas. Ako na yung manghipos. Ako na bahala. Ako na dito sa morning sultan ninyo ha. Kira bay. Ay, ambot nimo. Ikaw gyud sus. Ambot nimo eh. Ang masinda yun. Misis mo. Abay, nahibaw kagid nga suod ko lang nga higala si Jenny. Ugwa na mo mas mulabaw pan ini. Unsa man daw? Husto si Dave. Higala lang ning duha. Og dili mahitabong mulapas pa ana. Sige ha, adto na ko sala. Kay buta man imong amigo. Itago na lang sa pangan nga Dave. Ano bang makonsumisyon manggihapon ko magkunahuna hangtod ron? Wa pa day gihapon ko maanad? Wa pa day gihapon ko makaget over ining pagbati ah? Abi ko ba nawa na ni human sa pila ka tuig nga nagalagyo ming duha? Pero nganong karon? Kalakot. Nganong nabanhaw naman in taon ning pagbati ah? Nabanhaw? Unsa may angay banhawon nga sukad? Wa man gini mawa. Kalagot ni kasi nga. Anong sa kadakan sa nanguyab ni mo, wa ka magilaing nagustuhan? Si Dave naman. Si Dave kay mong suod ka higala. Si Dave nga gwapo. Si Dave nga buutan. Si Dave nga kugihan. Manggihuna-hunaon og matinahuron. Si Dave nga... Sige pa. Dahil kapag maayo dyan eh. Aron mas musamot ka ng gibati ni mong gugma nga kaniadto pagyud. Jenny? Ha? Jen? Tanawa. Sa sige ni mo kunahuna niya, nabati na sa dimong yan tingog. Nabuang na dyan ka babayana ka. Mao na diha. Asa ka? Ha? Kuno may gawas mo kasabay. Ha? Alo? Ngano day tuod nga na ako din sa gawas? Wala ko makapantay nga nakagawas sa diay ko sa sige na akong pagulpol. Hawat-wan na, resulta na. Diyan sungod sa imong auto. Sakay na. Ganino pa mo kang nagbarog diha. Ana, nasayod ko nga lisod nang ikabalik ang maayot ang pagtinagdanay kaniadto. Gusto ka. Uga ko musul pagbalik sa ning kinabuhi sa atong anak. Aron sa mukon ka, wa ka sa akong intensyon, ana. Ukon, nadto ka nga, ilugon ko nga atong anak ikanimo. No, dili ka na mahitabo. Ikaw ang iyang inahan. Sa dili ko siya, bisan ka no sa ilugon gikanimo. All I want is just a little attention sa atong anak. Gusto kong mubati sa bation sa sakamaan. Gusto kong ihatag niya ang tanan. Ngawa na kumahatag sa gamay pa siya tungod kay gitago mo siya nako. Saman, gitago mo sab na ako sa una nga minyo ka. Di ba? Talibot ana. I'm sorry, pero nasayod kang gimahal ta ka. Kung tinuod man, dugay na tong milabay. Pinungdan nga, mupadayon na kita sa unahan og ang kaugmaon sa atong anak atong atimanon. Dili ko gustong magpakabuhi siya o ingon lang niya na hangtod sangtod. Wa mi anak sa akong asawa. Ugway laing manununod sa akong mga katigayunan kon. Dili si Dave lang. Daniel, Karon pa lang, gusto kong mabayad na siya sa pagmanegosyo. O kung mahimo, buot kong mubalik siya sa pagtuon. unsa?
Maingay mo mga plano para sa atong anak. Pero si Dave pagyapon magbuot sa gusto niya mahitabo, Daniel. Ana, Nakatawag na si Jenny nga mitapad sa kong anak sa paghigda. Mitapad na siya ni Inday samtang nagpaabot ang makabiya siya by Berto. Kaya dili ko na siya may mumuhigda dito sa sala nga may lain pang bisita. Salamat, Jenny. Salamat sa imong pagbalik sa akong kinabuhi. Oh, ayaw sa pagbangon. Ay sa pagbangon. Di ka lang tupad ni Inday Elin. Ano, mo ay... Nakabiya naman kasi, Berto. Oh, to ana. Mabalay na ako sa sala. At ako sa bangko mo higda. Ako na. Dili ka ni. Di ka paigo dito. Mulapas na imong tiil. Magtikuko ka. Ako na. Pawama lang ko gahabol og unlan. Dili lagi. Higda lang diya. Dili lagi sad. Ikaw gito. Mama. Mama. Oh. Uy. Nawa. Gigakus ka sa bata niya. Makaako kag kuha siyang kamot. Nagakus nimo. Huwag niya mitanday pa. Higda na. Muhigda na ako dito sa sala. Diha na higda sa pikas kilid ni Inday Elaine. Magtapat ang tulo. Ha? Di ka lainan? Ano lainan man ko? Mura makagkaroon pa. Magdungan maganit ang kaligo sa una sa mga bata pata. Lakangan tamo kung ato ko sa pikas bahay ni Inday. Sige lang, uy, okay ra. Sibog na lang mong doon ni Inday. Ha? Dire na lang ko sa imong luyo, muhigda. Ansa? Sibog pa gamay. Okay na. Good night. Good night. Kinuha ko. Makatuog ako ni pagbalik ko ni aning tawanan sa kong luyo. Nitupad na ako. Oh, Diyos ko. Kalain sa kong kibati. Ako lang ba? Ako lang ba ang feeling? Dave. Wag gid gihapon ka mausab. Murag gid gihapon kag sunda nga gibutang. Dali kay makatuog. Di lang sa nako siya tanduguin. Magupara pa nakatuog. Basta makamata. Na, giahak na may hagok ay... Oh, hala. Ikakusiyan ako. Eme. Bisan sa imong pakikatuog, Dave. Kakompetensya ko gihapon si Emmy. You came home late again. Niana di ka? Hi, babe. You know what? Dako ko sa ako ang mga alahas karon. Nahinudom ka ni Mrs. Ocampo. Siya ang akong gikakita kaganina. Ay, adik man sa din siya sa ballroom tiguanga. Mauday nga dito ko niya paapasa sa casa ballroom. Og, wa ko buhi oy, hangtod nga may pauli na siya. Pero, daghang kay siya gipalit. Usa ka set nga ring, bracelet og earrings. Nya, may palit sa siya si partly og kwintas. Og, ang tanan, iyarang irigalo siyang usa ka apo nga mag-18th birthday sa sunod semana. Grabe di ba? Wa man lang maguna-una sa presyo, uy. Basta kay irigalo rin iyang pinanggang apo ko, no? Ugwa man lang maguna-huna sa pagpanawag. Og check na ko kung nakakauna ba ko. I'm sorry, babe. Nawasa ko una sa excitement nga ako gibati. Kanunay na pa lang nga, ingon ini, Amy. Kalimtan mo na lang ang imong obligasyon ako. I don't want to be second of your priorities. I should be the first. I want to be top of them all. Pero sa akong nakita karon, parang nalimot ka na ako sa sobra ni mong kabisi. And yet, wa kagihapon mo hunong sa pagpaningil na ako og kasal. Babe. So tell me, ihatag ko ba ang akong bansagon sa usa ka irresponsabling pares kasama nimo? Aha? Ayaw ako pagkatawa, George. Really? Himuan ni mo ning rason aron nga dili ko nimo pakaslan? Dili ba nga ikaw naman mismo ang miingon nga dili ka marrying type? Dili kinahanglan mapakasal ang duha ka binuhat. Ang mahinungdanon mao nga magkasinabot sila o nga happy sila sa usag-usa. Di ba? Am I still happy? Oh. Napangutana mo ba ka na sa imong kaugalingon? Or you just don't have a clue? Babe, unsa gud na?
Nalimot lang gani ko karon sa pagpanawag nimo. Dili na dayon kahapi. Bin, sabon. Dili kay karon mo lang kini gibuhat, Amy. Makadaga na. Og ang rason, mao nga busy ka. You think I am not that busy too? I am, for God's sake, Amy. I am very busy person. Pero mutay time ko sa pagpanawag og tubag sa imong mga tawag. Og kana ang wa nimo. Babe. Okay, sige na. Sorry na. Wa ka pa din malipay nga successful na sab ko karon sa akong negosyo nga mga alas. Dili na kinahanglan nga mapangayo pa ko nimo kung may kinanglanon man ko. Dili na ko magpaabot kung kanas ako nimo ilaag. Kami kaugaling ko naman kung kwarta nga ilaag. Dili pa ka ana. Wa ka gyud makasabot unsa no. The very reason nagibayad ka aron may muatiman ako. Ug dili kay makikompetensya kanako sa pagsaka og kanaog kung kanus ani mo gusto. Babe, sige. Sorry na gani. Sige na, ukara na ta ka. Wait, nakalungag na ka ganina? Ayun, wala naman ko makagayon ka ganina, good, sa akong pagbiya kay nagdali-dali ko og lakaw sa pagpanawag na ni Mrs. Ocampo. You know, I don't cook. Oh, grabe naman, sab. Hostal, paglungag. Taw-taw datang nag-uban, Emmy. Pero kapag yun ay gihapon, masuwito na ko. Sige na. Ay nagkasuko. Magluag na ko dali-dali. Magluto na lang sa ko og sudan samtang nagpaabot sa kanon. Di ka lang na sa sala. Ay. Bilara magiging tayo paglungag o kanon ba? O pag yun makahimo. Naghuwat pa kanus ako mauli. Krapi naman sana. Kalami wild, uy. Lami ipangaway. Sama sa akong buhaton kanya adto ni Dave. Kung may dili ko mauyunan. Ay, hayahay matuod ko sa tanang material nga butang pero gihimo sa kong katapang ini niya. Samtang si Dave kanya ato, iya ang tanan. Lakip na ang pagkatiman sa among anak. Kung sama palang unta siya kadato ni George. Tingali, nagpabiling paghihapon ko uban ni mo, Dave. Wa na unta ko'y pangitaon pa. Kay buutan og masinabuton ka kaayo. Kumusta na ka siya og ang among anak? Bay! Bay, hapit na yun mahuman. Murag karong adlaw, human na yung ipatuko na mong tindahan. Isanti na may abay na. Yawa, ginilig isanti na mga. Pila naman taon niyo eh. Hey, kamayo ni nigisuha. Minut pasago, kining Dave's Crispy Chicken. Ano di ba yung anak yung butang dili bay? Dave yung butang. Sana ta. Ya, nindo sa bay, kaya doon sa eskwelahan. Ya, doon sa ospital nga gitrabaho ang Ginny. Okay kayo. Malakaw-lakaw ra paingon din ni ba? Kumusta naman bay? Ha? Ano de? Sudra gyapon. Wa pa na ipaglubad pa eh. Sana all! Sana all! Sige ka mo eh. Apil naman kas mga batanon eh. Hindi malumad. Ano ba? Apil ka graduate anak. Jinsi man ta, jinsi. Jinsi. Kita, kay karaan ta, jinsing ta. Jinsing. Saba di ay. Kita bay. Sa man di ay. Sakay ta sa gusto, god. Pero kung buto na naon, bay, damay rin yung negosyohan ni mo, bay. Bakatag magdako na yung bakatag dakong puhunan ni mga mahal, kidato ito. Hindi ko gusto nga maabusar ba eh. Bitasan. O maurasan ni ang nahunaw-naan ako nga negosyo. Na diha. Nga matiman ko gihapon ang ako pamilya. Very good. Makalibre pa sa kaon. Ako? O, but na mo eh. Kapag siya, ikaw ba di maka-Gen C? Gen F, maka-Gen F. Dinim. Ang nga, tsaka. Hinoon, sir. Batanon na niya. Hinoon, sir. Kita bay, kung kinahon sa kini, kung na yung mga guba nga bongbong, tawag ka nagapon ko, ay, pangitag lain, ay noon, panday mo siya noon ka, ikarigi makabuhat, anak. Oh, uy, yabutay. Yabutay mong asawa, bay. Layo pa kini, sigit-sagit na simpangan. Sabi ikaw yun. Taka na ko, bay. In love na imong bestie friend, abay ni mo, bay. Ano siya? Laki biya ko, bay. Makabantay ko kung sa pagtanaw sa kababae na tuso sa kalalaki. Siya, huwag ka makabantay, anak. Kana na siya ba yun? Siya lipuli ni Animi, bay. Bay, sige ngunin mo.
Kuan si aning imini mo ba? Bay, kung komedya man na, dili katawanan. Yaw na ka. Bay! Bay! Wala, suko tingnan ito na kong buta, ah. Iyay. Sabi ako giingon nga angay na di na ikasuko eh. Wa man tingali ko giingon nga masuko siya. Noy, asa to pa ingon si Dave? Ato na nga tingali dito na lagi ko nunuya. Batan, parehara may ida na, Dave. At tuloy to day. Murag nasuko mo to siya day. Ha, nasuko nga naman. Ang butang mingon mo ko nga, ipuli ka siya yung anhing asawa na si Eme. Murag nila, imang timpla to niya, no? Kinganla ni mong anhing si Emmy? Sabi nga niya ng babae nga iya magibiyahan niyang laki, ha? Ha? Miyagi naman. Wa naman. Sabi tawagan na. Noy, Berto sad, uy. Inuwi na sad. Masuko kid si Dave, kay anhing man mo si Emmy. Para sa patay na ng anhing, Noy. Ikaw sad kid ay. Anong paras patay naman? Kato lagi nag-MC pista dito sa Pikas Barrio. Gingnam lagi ng late nga konsihal nga i-acknowledge na to ang pag-abot ni late konsihal Emigtin. Di ba? Paras patay rin gyapon na. Unsa man to yung gingon, be? Unsa man to, be? Ay, paita sa nimo, uy, Noy, Berto, uy. Sige, likagnuhin ako, day. Abay lang. Ang kay maghuwang man ka na kong edad. Abay na lang, bay. Abay mo hindi. Abay lang siya mo tawag na ako. Siya batian ang pagkamano eh. Lain na kayo eh. Lain ba minaon? Inundong mi de, ha? Old Carabao eats young grass, ha? Ay, kalimutan na. Sige. Sige, Noy, abay, ha. Atosan ako si Dave. Uy, abay. Ay, okay na. Nagabay. Pero, nagyabay, no eh. Lain na tao na eh. Dave! Oh, Jen. Mitapang ka pala gid panukdok. Aron mas dali mahuman. Gamay naman lang gud na. Mahuman naman na. Gifinishing nga naman na para kapintala na inikaw ka. Og makasugod ka na unya sa dibadugay sa imong negosyo. Huy, kalawom ko di mo pang upaw. Nagunahon na ka pa sa binuang ni Noy Berto nimo, no? Mura makagkaroon pa anak niya. Uy, ang komedyante magid na siya. Dugay na hinon mo nag-uban-uban. Ikaw ba? Warato, sa buot ang iyang gisulti, uy. Wala ka makauyon sa mga komedya niya. Inahan pagyapon sa kong anak si Amy. Bisan kung bibiya pa siya namo. O dili ko gusto nga iyang yaga-yagaan. Dave. Ay salaag man siya karon. Pero usan ning mga adlaw, matultulan raw niya pagbalik ang dalan. Balik na mo ngayang pamilya. Dave. Sana all paabuton. Magpaabot ko ni Amy. Bisan ko sa katapusan, luha pagyapon ang akong kapaingnan. Dave. Nana, kumanda ka na ha. Tinabagkiat kay babungkag na sa nang imong buhok nga gibangan ni Auntie ni Mojini. Di man ako kiat ko, Yuya. Di man ko pabatlong, Auntie no. Uy, kay good girl si Inday Elaine. Andam na mo? Andam na mo? Ako ba, andam na ko ba? Ganina ra, huwat ako niyo nili. Pag-awas mo niya. Tana. Tana, tatay. Kupot ako, tatay. Ali, kupot sa akong kamot. Kupot pa ikaw pikas na ko. Kamot, Auntie Jenny. Sige na. Sige. Nana, mukupot ako sa pikas ni mong kamot. Kiniging bata, Sinatana mo, sali na. Muna lang ko gawas kay maghuot sa putahan. Nakuptan na, ibig mong to, diha. Apil lang. Kupot sa One small happy family na sa tatay, no. Ha? Tatay. Unsa man nak? Pwede si Auntie Jenny na lang akong nanay? Elaine. Unsa? Auntie Nanay Jenny, ikaw na akong nanay ha. Ayaw na biyai ako, tatay. Ayaw na mi biyai. Elaine, unsa ba nang gipanulti nimo? Dali na, dili ta mahimo nga malit sa misa. Kay magpa-blessing pata karon sa kananan. Sunodayin man ako. Ay, dali na. Musunod na ni tatay nimo. Dali na. Oh, Auntie Nanay. Ikaw ha, madungkan ka ni tatay nimo. Gusto man ikaw ako, nanay. Gusto man ako. Pero dili man gusto si tatay nimo. Ikaw? Gusto. Ganahan ka ayo. Pero, unsaon taman, di man ta makabuot ni tatay nimo kung dili siya. Ay, baya tatay, oy. Ganahan man ko ikaw ako nanay, pe.
Naku ako, mama. Bad siya. Elaine. Yes, kani, managdasing. Ngao na tanang, tumay. Kaon na kayo magipaabot na. Ako sa mo day, may parehas ko nas atbang, nas gawas si Hirilantaw rin, kinaikitan-aw. Unsa? Kinsa ba? Kano siya? Lingi. Oh. Ah, si Daniel? Ah, Tanawa ay. Abi pa lang. kasi abi pa lang. Ano, magdili lang ka mutagan na itong, hindi mutagan na tarong lang, ano ka? Uy, di ko gusto mo ikasulti niya yung asawa. Kung may bawa nga kanunay na magkita yung banag ang akong anak. Teka, nunay nga panagsara man. Kung makigayo naman sa sisir, di ba? Bisa na. Ay, bisan hadlogin na siya. Unsa? Hadok sa unsa? Nga may mabanhaw, nga dili angay ng mabanhaw. Awa, oy. Gwapo gina zero. Si Danielo. Dani mo. Sus, bisan ni Dara na, liwat kisang bay Dave, gwapo. Kung ako pa'y babae mo, ay nang, sus, papirmi ko pa dyan. Buyo niyo. Ano nagpamigdo ha? Kundi, tarlo ba? Saba, oy. Sige, ikaw di ka pa dyan. Bukong bata. Amo ka. Wala ka na bitay. Tapos kita ito, Nang! Sabi ni, dito ko kaon ron. Binuoro ng taon to ako eh. Ay, taning man na si asawa eh. So kung sa oras na to, mugunahon na kitag bati. Pero sige na lang, maano na kinabuhi na to. Oh, Bay, oh, diba ka diya? Kuha akong plato daan, bay. Masugdan talaga ng gamay nato nga negosyo, bay. Salamat kay bay ha. Gikan sa pagabanday karon, badi-badi na sa kunimo. Sinso na gitaon tang akong ranggo bay na sinso na. Bay, kung maparehas na gadak ko sa McJolly ang imo ang pagkaunan bay, muha niya kong manager ha. Sige ha. Sige ba? Ay. Duha ako ka-chicken ng unyaw, pat ka puso. Ay, lain-lain lang. Lain-lain lang Oh, sige, kadiyot ha. Oh, dara. Nang, ako sa nang, upat ka ti. Yan lima ka tinay. Yan duha ka chicken. Ako ka puso. Hinahinay lang ta ha. Oy. Hinahinay lang sa ta ha. Maapuran lang lagi mong tanan. Tagsa-tagsa lang. Dave, yan ako. Magkatabang na ko ni mo. Hi, si Dave. Ay, may gilakaw pa kadiyot tinday. Oy. Unya, abot man ni mga gusto, mga customer nga gusto ng malit. So, ako makalingkod sa ganina. Ubay-ubay kan ang mga ondon. Kaya paingon naman udto. Diara, kani mong order tayo. Ay, salamat, day. Soft drinks ka, tay? Ay, jabatisyon ko, day, jabatisyon. Tubig na, tubig. Sige, okay. Pangitag kalingkuran, tay. Dito dapit, tay, ay. Japanig ko. Kisa pa'y wapa diha. Ikaw, ang sa imo? Kani asan eh. Kini? Okay, siomay. Nga nguyong sad. Kani, tempura. Okay. Pila ini ka buok? Agay, sakit ba sa sakit sa kong lubot. Ay, gibudak pa akong paglingkod. Ay, abay mo na akong nalimot ko. Ba, nag-form na inyong bangkod. Agay, palihin yung taon ni Supa. Sa naman taon. Namantinil naman taon ka ni Kurana nga kahoy ng gapon. Okay na bay, okay na. Grabe ha. Okay, nga kami ba magtayo ang kapanday ni mo, ani? Sabi sa palitan na ni mo fumbay. Sige, pero di na ko pulihan ng bawang bangko. Nindot may noon eh, kung tugas man eh. Nindot man eh, kay tugas man. Fomre ko ang inibay. Pero mas nindot yun na mo'y bago-bay. Kanang nindot yun ba, plastar pagalingkod yun ba? Ay, depende dong. Magkita mahuman ng anak. Anak, bagay ko. Sige. Di ba ng anak? Di ba? Maglalis mata, no? Ay, Paglalis kuya. mata, sige, basta, depende. Puya ni mga anak, anak. Saba Mong na nanay na eh. ito eh. Saba to. Di man mo laban ako. Tabangan pa kung di mo digamos kusina. Dili ba? Dili. Di, ako nalay ko anang. Ako'y Unsa? asistente mo. Boy-boy ko ni mo ron. Okay, O sige, kung di ka mo tabang, di ka kakaon ha. di mo sila kumidyahan na ngayon. Anak, ganit ko na mo. Ako'y boy-boy. Pason sa nakos nanay ni mo ba? Murag gana, mas nanay mo na ko ba? Amo mga bay. Tare, anak ka na! Tare lang, paghupudaan! Hilin, di magpalabig tanaw ng cellphone. Magkadaot na sa mata. Oh, tatay.
Ay. Salamat kay sa tanawman karon. Sayo nga nahurot ang atong baligya. Daghan kini kay suki. Hasta ako mga kauban sa ospital, mutuyo na gid sa pag-adto dito para mukaon. Salamat. Kasakit sa kong buko-buko. Pahigda sa mong paa, ha? May bayad na ha. Kiss, gusto ka? Unsa? Abusado. Okay. Ay, sorry. Wala ko tuyo Hinay naman to pagkatukmura. Good, uwi sa cake Hinay ko. lagi, pero nahog ko. Sakit imong buko-buko. Sorry. Okay na. Tarong ba? Okay na gani. Okay, sige. Si tatay, may tutok ni auntie nanay. Hello. Iyap-yapa ako, tatay, auntie nanay, kay sakit iyang back. Kiss na si tatay. Shh. Unsa? Kumata ka, ha? Diyan magkamakatuna na. Nimo, kung mayaya ko, imo man ako kisan tatay. Oh. Mao di ay. Pero, dili naman baby si tatay ni mo. Mamaayo ra gid iya. Dali na, dawatan akong kamot aron makabarog ka na. Dali. Ay! Uy! Uy! Kalit ko ni mo gibira! Si nanay, nakahigda ibabaw ni tatay. Uwa ko isa, ha? Kung gibukatan ka, imo ba kong gibira? Kagaan ni mo. Buhiin ako ba? Isig pagkakos diha. Bangon na ta. Ay, naduka ko. Kapoy. Balhin sa kwarto ninyo, uy. Alam makatugag tarong. Buhiin ako, pi. Mo balhin na tas kwarto? Ano sa? Nagduka naman ko. Kung nagkasiguro ko nga, nagduka na sab ka. Tana, mga tug na tana. Uy! Kadiyat lang. Dave, unsa man na imong gibuhat? Nganong... Uy! Uy! Nganong gilahos ka ni alsa, uy! Dalon tagas kwarto. Araw mga tug na ta. Naunsa? Uy, nabuang na ka! Ay, Dave! Uy, ibutang ko na Yay. kung may bahog. Ay, pagdi pang babae. Pero klaro kayong may gusto, sad. Uy, namantay ka. Hasta ka naman, tayo ka. Gilain ka na ya. Kaya naintigam ko ni mo di ang naglili. Tanawa nang. Gida si mong anak ang umabot ni mong umaga nang. Umabot. Umaabot ba? Marukoy si Abay ba? Marukoy kayo. Pabutan-butan. Pero, para dagay mo kumpiyansa o mabihag niya ba? Kay katoron, palagto ka diyo si DJ ni. Pero madagi to ni Abay. Kung hagka na to, yay-yay na kito ba? Ikaw nang, hagkat ka nang di. Nang, di mo kamting ka. Nanya, maabot ni sa kailayang apo nang, sa kailayang apo. Mamanghura na niya inday ilin. Yaya ng ana. Ari nang, may buhat ang anak na sa tiyo ko galingon ng anak. Sige na nang, bibiyaan ko sa asawa. Sige na nang. Hey! Kalipay ko naman lang kung may tabo na. Kaya nakasiguro ko nga dili na masakitan pang akong anak. Nakaila kong Ginny sukad ka ni Agto eh. Ang nasayod kong mahalon og panggaon niya Dave kung sila may magkadayon. Di kita mo sabay sa akong gisulti. Hoy! Ikaw ba? Ano ka nagkabit ko putskong kamot, Berto? Dili po ka? Ha? Katumbahon ka? Dali. Dili ko dire. Di. Unsa man di ay? Dayan na. Nagday naman kino. Ay. Kita magadayo ng sus paniguro na kunin mo. Nga di giti kabiyaan. Malun og panggaon ta ka. Ginoo ko taon mo, Berto. Oy. Kilatan ka maya. Apil ka beso nga batanon, amawa ka. Ano day? Ang imong lawas og imong itsura nang mitiguhang. Pero ang atong kasing-kasing magpabilim biyang batanon sa man. Datay ko kabuang ya. Hoy! Sige na. Ay, di ko kabuang eh. Kaya para makasik ko og tao. Basig na. Karon pa. Mada palagi ka. Nang! Daya na! Seryoso biyanin niya eh. Di man makumidyahan. Kibaw yung di ka mupaton ako na ngay. Nagdumilim gani ka sa amahan ni Bay Dave nga tsuhi ito. Nako pa nga. Pero kung
malibat kag mupatol ka na ko kay naginusaran naman ko. Gibiyaan naman ko sa akong pamilya. Usar ko isaan ako nimo nang. Ha? Usar gyud ako masaad nimo. Di gyud ko musaad nga biyaan ko ikaw. Gidagaw na gyud ka. Balik! Nilakaw naman na tagal! Balik! Sunod mo ka na kung buwangat ka. Sunod ko! Oh, buwangat. Ay! Oh, ingon ka, wa pa kaduka ah. Duka man ko pinakalit, pi. Kay nahago og maayo ang imong mga mata sa pagsigig tutok ka ng cellphone. Maog yun. Mga sige na, be, ambil na imong cellphone. Ambil ang cellphone ni tatay nimo, higda na. Higda pod ikaw. Oo, muhigda si ante nimo. Ha? Dili, uy. Pamagani nga gidati ka din sa kwarto. Pero mataparan nimo si Inday. Samtang nagbigamo pa sila si nanay sa kusina. Pahuwayo na mo doha. Pukaon talaw niya mo kung mga una. Ang nakang ikatug, Dave. Mag-alasayas na sa gabi eh. Ay, auntie nanay. Dapat ta. Ay, ikaw oh. Ay, na. Pikpikan na si ako. Ano? Nagduka na ganang bata ah. Ya, busog-busab na. Nagkaon na ganina sa wapata mamauli. O sige na. Kapali lang unang bata di sa pagkita. Kay manghipos ko nini mga pinilo. Iso na ako sa parador. Ako na anaon niya. Ay gamay ra kani ako na. Sige na po. Taparin na si Inday. Nanay. Ay, na pa. Sige na, be. Sige, gamay, be. Yay! Ay, di, oh. Ay, nitapad na ko ni mo, ha? Piyong ng eyes. Sige na. Higda ako, mo pukton, nanay. Sige. Ali, dali. Ay, bigla ko sa bitanday siya na ako. Nanay. Zaman? Kantay si ako, parehas tatay pa. Sige na, nanay. Ha? Sumay katahon ako. Bisan unsa. Sige na, nanay. Sige na. Close your eyes na. Nya, with pik sad. Okay. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. Nauman ako pamutang sa mga pinilo sa parador. Kinikimbata ah. Kuha ragid sa sinina. O pagkahuman, idasok ra. Nahilom na si Jenny. Wala mo kanta. Nakatog na tingalig apil human magkanta-kanta o pipila ka mga nursery rhymes. Kanito, kami si Amy ang magpuli-puli o kanta ni Inday. Kung magpakatog. Kamalipayon ako niya itong mga adlaw. Sa diyang gikauban pati ka, Amy. Bisan kuwang-kuwang ta sa kwarta pero malipay na ko. Nga sa akong pagpauli. Anaa ka. Ug sa akong pagkatog. Gikatupad ka. Ga. Balik na. Kimingaw nag-iko nimo. Ikaw paghapon ang kanuning kipangitan nining ako mga mata. Balik na ka.
Nahug ang litrato ni Amy nga gipapilit na ako din sa pultahan sa aparador. Sa akong pagsira. Sorry ka. Nahug ang imong litrato. Mahal ka, tika. Balik na. Pauli na. Himuan ng kumplito ang atong pamilya. Nagpaabot ko ni Muka. Narito na ako, maghihintay ako. Nakatagpilaw man di ay ko. Si Dave. Nagparang siya sa tubangan sa aparador. Nagsige og hikap sa picture ni Amy nga. Kipapilit sa tubangan ini. Balik na. Nagilak siya. Balik na. Dave. Una ko palang untang imong gimahal. Dili unta kasakitan karon. Anong dili naman lang ako, Dave? Ako na lang, please. Kano sa pa man di ko ni mo makita, Dave. May buntag, te. Uy, bay kay niya ka. Ali na ka pa mainit na ka. Humana, ang bata. Natug pa. Dugay mi bata kay wa may klase. Halid di man. Mo manggading nga walang una po ko mga bli sa kananan ron. Gipapahoy usab mo na niya mga trabahante kay wa may klase. Og minus man ang mga empleyado ng mga on. Si Dave. Sa iyo tong lakaw. Pagbata na ko wa naman din he. Ambot ko na hain. Ay manawag na turong taon. Labi siguro magpahibaw ko nain siya. Dugay sa ko nakamataw eh. Wa lang tingali ko disturbo ha. Mao ba? Hagdon taon ta mo nga manlaag ba pero wa man di si Dave. Ako naman ko! Ako. Iyawan, Ikaw, beta ni mo niya, di ay Berto. na diya. Uy, may buntag diha na abay. Ay, Kunya, Berto? na ako makadrive kung manglaag mo. Driver ko go. Kunya, nadayin sa kinan, ngawa man. Gigamit man ni Dave ang pick-up. Nere, dili ta kalaag kung may sakinan. Magbaas dita. Asam ta. Oy, diha ras may bayon, oy. O, man atong laaganan. Bisa kada adlaw ta, nga nakakita ng dagat, pero nindo tugod gihapon ang laagan. Lantaw-lantawon, kaliguan, ug kuhaan og panudan. Dahil no. Di hari dahi ta. Ay, may ako adto ta syudad. Banda ko ron makalaag suga ng syudad ba? Lugar ko nangan doon yung kalaag ko dito eh. Ay, kita na dalag dahi, Gini. Ha? Kita Ay, lag. di lang ko noy abay, uy. Nahinumdum di ay ko, mag-tutor di ko ni Elaine ron. Magbasa mi. Basa ka sa iyo na. May nagdibaw mo basa, hindi. May naman kinambasa. Sunod lang talag ron. Sunod lang talag. Kartahan day ka, Roberto. Ay, di good. Gani magkuyo ko ninyo. Muban ko ninyo day, Ana. Kay, aron may makalibre na ko ba? Sabah, Roberto, oy. Bye-bye, minoy palibrehon. Iskasi ta, oy. Uso mo na ron, good. Uso ha? Ang uso kung matadon ka pa. Tiguang ka man, di ka mawaw? Si Tiguang. Lagi, guwang-guwang na ko. Kaya try takapin ako ko. Guwang. Ay, Mike, maluwas siya ng mauaw-uaw ka. Ha? Kano saan ta mo lagday? Ha, Ginny? Doon na lang po sa hotel. Sa'yo ko napaparlor ka rin. Gusto ko surpresahan si Joshua. Doon na may kaadlaw nga mapagkita sa iyang kabisi. O gusto kong makita niya na misamot kong kagwapa human sa pila lang kaadlaw nga wa ko niya makita. O timing, anniversary na mo ka rin. O gidadaan ako siya ni ining kamay nga cake. Pipila ka oras na sab ko na nagpaabot niya din yung dapita. Namasin nga bisan malantawan ko lang siya.
Kimingaw na kay kunimo ka. Huwag ka bakit mo bati o kamingaw na mo sa imong anak. Pila na pagkatuig nga nawa ka na mo. Huwag na kontento na lang ko sa paglantaw-lantaw ni Dapita sa imong gitabahuan. Namasin nga makita ka. Nga bisa ng imong sakyanandang ang akong malantawan. Ikalipay ko na na. Gituman ko ang imong gusto. Nga dili na mo pakita nimo. Pero hangtod ka no saan nga papaabuton ko nimo. May paglaong pa ba nga mabalik ka na mo? Tora, una ka na ang sakyanan ni Amy. Miso naglipay mo sa hotel. Nakita na nako ang imong sakyanan ka. Og igo na ka na. Kontento na ko. Gi-imagine na lang ako ang imong dagway nga nag-drive sa maong sakyanan. Angayan kay ka. Kung misabot ka kagwapag ka. Nga nagkupot sa manubila. Pero unta, makita ko na usab unta pagbalik ang imong naong, Amy. Hinaot pa unta. Nananaw silang tanan ako. Kana, lingi ka mong tanan. Tanawan ninyo ang akong kagwapa o kaseksi. Doon lang ako sa opisina ni Joshua. Good morning, Mom. Morning. Si Joshua? May appointment ka with Mr. Duvan, Ma'am? Huwag ka makailan ako? Sorry, Ma'am, pero... You're new. Yes, Ma'am. No wonder wag ka makailan ako. Wasa ko makailan ni mo. O saan ka din eh? Assistant ko sa secretary ni Mr. Duvan, Ma'am. Unsa? May assistant ang secretary ni Joshua? Kano sala ka na mahitabo? Anyways, don't bother answering. Musunod ako sa opisina ni Joshua. Sorry, Ma'am, pero dili mahimo. Ayaw ko pugni. No wonder wag ka makailan ako. Wasa ko makailan ni mo. O saan ka din eh? Assistant ko sa secretary ni Mr. Duvan, Ma'am. Unsa? May assistant ang secretary ni Joshua? Kano sala ka na mahitabo? Anyways, don't bother answering. Musunod ako sa opisina ni Joshua. Sorry, Ma'am, pero dili mahimo. Ayaw ko pugni. At what are you doing? Amy! Shit! Bullshit! Sir? Get up and leave. Yes, sir. No! Dili mo siya mahimong pagawson. Animal! Mao din ang inyong buhato din sa opisina samtang wako! Diri animal! Ha? Animal ka! Mangingilong ka! Amy! Amy, buhi si Jassy! Buhi siya! No! Ibagnos ko ding naong inibagagnaw ni mo sekretarya! I said stop! Giwagli ko ni mo! Go, Jassy! Leave! Shit! Shit! Ayaw pagbiya! Balik dire! Stop! No! Ayaw ko gunita! Ayaw ko guniti ha! Apaso na ko katong imong kabit! I said stop it! Ang sira kong buktan na yung lubagang akong buktan! Sikit na Joshua! Buingon gani kong hunong. Hunong! Don't you dare make a scene din sa akong opisina, Amy! Ngano? Wa pa ko'y katungod nga magwala sa ako nakita! Mga hayot mo! Dinayod mo naghimong milagros sa imong opisina sa imong kabit! Ha? Dili ko siya kabit. Kay dili ti ka asawa. Sama na ko si mong asawa, Josh! Nagtipo na kita sa pagpuyo.
Nagbuhat na kita sa mga butang nga ang magtiayon lang ang angay nga mabuhat. Blessing na lang sa simbahan ang nakuwang nato, Joshua. But technically, magtiayon na kita. No! You are nothing but my lover! Okay, lover talang ka. Wa kay katungod nga magwala. Bisan unsa pa akong buhaton din sa kaugalingon kong opisina. Nagkasabot ka ba? Wa! No! Huwag dili mahitabo mo sabot ko. Kay ako ka lang, George! Ako ka lang! Ayaw kong pagkatawa, Emmy. You think? Gipakatawa ta ka? I do think nga nagpakatawa ka na ko. I can't even stop myself from laughing. Joshua! Ako? Imo? What am I? Your property? Huwag mo ganit makapanag-iya usa ka kaangayuta. Imo na hinoon kong angkunon nga imong gipanag-iya. Damn it! Orag, nalumos ka na sa mga butang akong gihatag ka nimo, Emmy. Should I start cutting it down? Yes! Ano ba kinahanglan pa man kong magpahibaw ni mo? When I could do it with the snap of my finger. Because you are nothing but a leech sucking my richness. George! Get out! George, babe, magasulti yun nata. Dili mahimo mabiya ko nga. Huwag pa kita magasulti og tarong. Ayaw ko kuhay og katungod nga mubati og selos kay mahal ta ka. Dili pa ba naigong hinungdan aron nga mga tungod ko? No. So get out. Babe! Get off me, Emmy. Ayaw ko gaksa. Babe, please! Gawas na. Samtang nakapugong pa ko. Babe! My patience is running out, Emmy. Gamay na lang o guyuron tara ka pagawas sa kong opisina. Babe! Mawa ka na imong gusto. Ang mauwawan ka. Get the hell out of here! Fine. Okay. Sige. Kung may imong gusto, magawas na ko. Pabugnahon ko una ang imong una-una. But as soon as you come down, please call me. Let's make this, babe. Ato na ko. May atlo ka na kung payana ka. Huwag na balik ang akong sekretary. Dinis ang opisina. We still have an unfinished business. Unsa? Thank you, Nanay. Ay, Dave! Dong, kaya ka na di ay. Dave! Dave! Nakalitok ng atong anak. Nakalitok na siyang tarong. Oh. Hala! Hala, kiss nanay tatay. Yakan ko niyo. Nga no? Sorry, Dave. Nalipay lang ko nga nakalitok ng atong anak. I mean, si Inday. Pero, wala to uy. Para kiss? Sina, kiss magani ko sa lain. Nimo pa nga suod akong higala. Shh, quiet ha. Init ka din no? Ang puwagid o ngayon imong naong. Na sunburn ang imong aping. Puwa di ay? Oo, bito. Init jud kaayo. Kadiyot sa ha, kay nabili na nga akong sunblock sa kong bag. Tuwa sa inyo. Ha? Karon ka na mamutang nga. Ganina pa man kamo din daplin sa baybayan? Sige lang, Kwed. May na lang. Ang atong anak na kinahanglang sa sunblock kay maligo siya sa dagat. Atong anak? I mean, imong anak. Sige ha, dihaon na mo. Nanay! Jen! Nanay! Hinay lang. Kalman si nanay. Nasa tabok sa daan. Paghinay lang. Oh, na, may karatil og lakaw ay. Papa ka mo amin ako, Ilin, ha? Ay, amin ko, tatay.
man sa kunig ako sa nihaw niya. Anong gibuhat na ako? Kauwaw. Ano na hinong kong malanay sa kauwaw? Ahak man sa tingali eh. Ngano ka, uy. Nangangkon pa ko nga, anak na ko si Elaine. Ay, wa na kita ini. Wa na kita. Siya ta kita staro. Klaro na kita ayo. Makaangkon ta ini nga wata sa tunguna-huna. Ay, ani lang una tingali ko silang bahay. Di lang una umubalik ito. Murag uwaw pag ayo asin. Bahala na gid ni magpadugay-dugay ko. Shit. Ganun naabot ko ininapita. Ganun niya ako paingon din sa probinsya. Wa sa kong nahuna nga nag-drive ko. Nag-drive ko kusog kayo. Wala ko masayod ganun aday ko din napita paingon. Shit. Huwag kausapan. Mingaw gihapon kayo din Bisan pa man kung daplin na ni sa kalsada. Wa kay makita ang mga tao nga naglakaw-lakaw sa daplin. Ipark ko na ni sa kinan din Kining kalsadahan nga kamay. Mao kini agian paingon sa kanhin na magipuy-an ni Dave. Ni anam magid ko. Muhilom ko sa paglili sa bahay. Mamasin ko nga. Makita na ko ang akong anak. Kasagbot na din napita. Shit. Kataas na pa sa kong heels. Ay! Buisit! Nasangit ko sa mga sanga. Hapit nung ko madagmada. Buisit! Tatay, ikon na ko takat. Unsay magingon? I... Ye? Iko. Sagdi lang. Ay, unang dali-dali bata, anak. Makatong lang gina. Mawa rang kayo ngit anak kung dako na. Ato sang watwaton si ang tinanay nimo nga mobalik. Ha? Wa pa man. Iya kuno kang pahiran og kining sunblock. Ay, iko na ko. Paingon na to din maghuwata. Okay? Mubalik ako dito. O dili. Mubalik. Dili. Ay, di lang sagyod. Di lang sagyod. Wa ako mahuwasin sa akong gibati ka uwaw. Nakita pa ni Ana nga akong paghawak sa iyang anak. Kauwaw naman lang yun. Ay, ano ako itong gibuhat? Nagpakauwaw lang yun ko. Taon-taon na lang. Mawara lang yun. Mawara yun. Kamay na lang yun. Mainom sa akong tubibi. Pasin pag mahuwasan ako. Niyan ako doon sa bahay nga gibuyan mo ka ni Adonai Dave. Karon, nakita na nako ang dako kayong kalainan sa kanina akong giboyan. Ug sa giboyan ko karon, modern condo, kumpleto sa mga gamit, mga adunahan ang ako mga silingan. Pero kinipayag nga hinimo ni Dave. Kamay, hinimo sa kahoy, ni pa ang ato. Kamay pero nindot siyang tanawon, hamugaway ug ang palibot ni daghang mga tanom, mga buwak ug mga lagod man. Buhi pa man day gihapon ang mga buwak nga ako mga tinanom sa una. Mas milabong paghani kini. Kanindot siya mga buwak. Magkutlo kong usa ka buwak nga rosas. Muhinay ko sa patuol. Mingaw ang palibot. Wa ko nabati nga kasikas. Nang lakaw tingali silang tanan. Magkahigayon ko sa pagpaduol sa bahay. Niyara ko tungod sa buwak. Kutloon ko na ni. Ay! Shit! Agay, kasakit. Natuno ko. Agay. Nagtugo naman. Ha! Pusit! May kalit may abis sa butana. Manalagan ni kahit dali ko naghupo. Ug nakadagan ko din ilaw sa payag. Kinsa makakaroon na sa taas. Nanaog na ang mga dono ba? Liliun ako sa ginhi ng sahog. Wait, papay? Papay ka na nanaog sa tanan. Kinsay? Ay, bahala niya. Pababaga na lang ko sa umnong. Kalimtan ako akong gibuhat. Mabalik ako dito. Jenny. Dave, niya lagi ka. Ano niyamang ka? Lagot sa ka din Giapas ka. Si Dave. Si Dave. Kagwapo niya siyang gisulog na polo shirt nga ito. O giparisan sa faded na jeans. Pero wait, shit, si Jenny ka na. Ni asya din Usay kipuha din sa among bahay ni Dave. Shit, ayaw kong ina nga ni anas siya puyo din Natipon na sila. Mga pagkagnaong. May pauli? Masato ba? Wa siya din magbayo. Pero anong naasya din Ganun sila mabalik sa subo si Jenny. O ganun alang sila nakita o balik. Sila
Mas kuha pa paghihapon ko ni mo, Jenny. Ug dili makahimo sa pagkikalimot ka nako si Dave. Di ba't yun ka sexy? Che! Anong may apas mamanggit ka? Anong dugay masabay ka? Kuan, naglain ang akong tiyan. Oh, okay. Wala ka lang tanim mo, God. Anong nandugay ka? May... Uy, Wait. ha? Ano di ay? Kanang sakinan sa unahan. Asa ba? Kanang auto nga puti? Nga naman, nakailakas nag-iyaan na? Familiar na ako ang maong auto. Wala no, daghan mo kung auto nga sama, ana. Maura di ay na. Kidot akong klarohan. Uy, nga naman. Wala siya ba? Pasagi na, uy. Bisita tingali na sa tong silingan des unahan. Tanaw, uy. Gibiyaan na pa nimo ang bata dito nga sinanay ra imong gipabantay. Tiguwang na taon tong inahan nimo. Imo pag yung gibiyaan. Dali na, tana. Pero... Dali no, dali nga. Tuan na sila. Pero, nagbalingi pa si Dave din hinapita. Nagkailakas siya ni ako sa kinan. Shit. Nga ba sana kauna-una pamudyo ko sa pag-anhi? Shit. Tuan na sila. Nagkalabang na sila. Midulog na sila sa gamay nga dahan paingon sa dagat. Magdali ko. Kailan makabiyan akong gikan din eh. Dili mahimo makita ko ni Dave. Dili ko gustong hatagan siya og sayop kapag tuo sa akong pag-anhi ni Dapita. Nasaag ko. Og wa na hilaing kahulugan pa. Magdali ko. Paspasan ko gihapon ang akong pagpadagan. Sayop kini akong gibuhat nga pagbiya og layo gikan sa hotel. Dili ko sila mahimo hatagan og gayon sa iyang bagong sekretarya. Kinahanglan balikon ako si Joshua. Dili ko makatugot nga mailog ka sa uban, Josh. Og labaw nang dili mahimong bawion mo ang tanan gikan nako. Oh, may kasugat ko sa kurbana nga daan! No! Ayaw si Piata sa pagpaminaw ng uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Albores. Anino sa kagahapon. Papalihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.